May adlaw nga Domingo maigsoon ko da ni Kristo karon Disyembre 7, 2025, ikaduhang Domingo sa Adbyento. Ang atong ebanghelyo karon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 3, bersikulo 1 hangtod sa 12. Gipakita sa atong ebanghelyo karon si Juan Bautista isip usa ka tingog, boses nga misinggit sa kamingawan. Kini nga tingog nag-awhag kanato sa tinuod nga espiritu sa Adbyento nga mao ang pag-andam sa atong kasing-kasing pinaagi sa paghinulsol ug pagbag-o sa atong kinabuhi. Ang panawagan ni Juan Bautista mao kini: andama ang dalan sa Ginoo. Kini nga panawagan dili lamang sa pulong apan usa ka seryoso nga pagtawag nga limpyuhon nato ang atong mga bakilid nga panginabuhi, pagtulid sa liko o pagtangtang sa atong mga babag nga makapugong sa grasya sa Dios nga mosulod sa atong kinabuhi o sa atong kasing-kasing. Maigsoon, paminawa kini. Dili nato makit-an umakaplagan ang Ginoo sa bakilid ug liko nga panginabuhi. Ang akong but pasabot, tulira ang imong panginabuhi kay dili nato makaplagan ang Dios sa pagpamakak, sa pagpangawat. Dili nato makaplagan ang Dios sa bakilid nga panginabuhi sama sa pagkamapahitason, pagkareklamador, pagkatamad, pagkaadik sa atong mga bisyo. Kay ang kamatuoran nga gingharian sa langit hapit na moabot, kini nagpasabot nga kinanglan dili kita maglangan sa paghinulsol, sa pagbag-o sa atong kaugalingon, kay ang tinuod nga pag-andam sa Pasko magsugod sa pag-ila sa atong mga sala, paghinlo sa atong mga kasing-kasing ug pagdawat sa kaluoy sa Ginoo nga moayo ug mupabag-o kanato. Maigsoon ko da ni Kristo, pagbag-o na oy. Hapit na matiwas ang 2025, pagbag-o na. Ayaw na baliki ang mga maot natong mga naandan. Muna sa atong ebanghelyo karon, ang hulagway sa kugon nga sunugon og sa palwa nga nagbulag sa maayog daotan, kini nagpakita nga si Kristo ang Mesiyas muanhi